Niingon ang atong tubag sa Salmo, ang yuta puno sa kaayo sa Ginoo. Lingyay mong tupad ing na maayo kaayo ang imorong kahimtang, na maayo ra kaayo imong kahimtang ron. Kumusta man ang Pilipinas nato ron atong nasod, puno ba sa kaayos Ginoo? Sige. Ang Amerika, nindot magyud kay na nga nasod, puno ba sa kaayo? Ang Israel, bisitahonon man gina nato, puno ba sa kaayo? Ang Ukraine, puno ba sa kaayo? Ang Myanmar, Thailand, nga bagong giagi-ag linog, puno ba sa kaayo? Ang atong umaabot nga midterm elections, maayo ba? Ha? Uy. Sa ato pa, sayop di ay ning gisulti dinhi nga ang yuta puno sa kaayos Ginoo kay ug atong tan-awon labi na ta mga Filipinos, labi na karong panahona kamahal sa paliton ni ana sa ning mga pinatianay, drugas, kinawatay, kinidnapay, nibalik na sad, sugal, daghan kay naputo sa utang, way hapit pagkaon pero siging sugal. Maayo pa ka na. Mamaligi at tagslat, dugay kay mahalin. May pa ka na. Di ba? Makaingon ta na ba? Inyong pamilya nagbinungulay, na ay mga anak, tapulan kayo, sige lagduwaan ng silpon, hapit di matug, pero tapulan kay patrabahoon, dagko ra ba kay kaon? May pakana, di ba? Utang na to sa atong nasod, imbis mabayran mag-anam kunhod, nag-anam og saka, may ra ba untag gamay, 17 trilyon na. May pakana. Ana ba? So sayop ni, di ni tinuod nga ang yuta puno sa kaayos Ginoo, no? Sayop dili. Uy. Ari na lang tas gamay kaing butang. Kanina lang gamay kaing butang atong suwayan. Lingay imong tupad. Ing na maayo ra na nimo para nimo kanang imong naong na maayo pa na para nimo kanang imong naong kana imo na gid na ha, imo na gid na. Bay kamo mga asawa, ginagmay lang ni, nasod dako man kay nang nasod, ginagmay lang. Bay kamo mga asawa, tan-aw news naong sa inyong bana, maayo. Maayo? Samot na mo mga bana, kamo mga bana, perti magid ninyong panguyab na inyong asawa sa una, gukod-gukod magid mo ana, mura mo irong namiga. Karon, tan-aw ninyo mga bana, inyong asawa, maayo pag naong. Mao na, unsa man ni, sayop ni o dili? Sayop ning pagkasultihan, ang yuta puno sa kaayos Ginoo o sakto? Nakaroon unsaon manato paghimong sakto nga wa na may ayo. Mga igsoon, matud pa ni Kristo sa katong dahin iduol niya nga usa ka lawyer man tingal ito, siya maayo nga magtutudlo. Ingon din Ginoo, ingon des Kristo, nganong gitawag man ko nimo maayo? Usaray maayo ang Ginoo. Kana basta dili ganita kasinati Ginoo, wa gi ayo. Muna sa atong ebanghelyo, si Maria Magdalena naghilak ngano man, wa man siya kakita sa Ginoo. Wa nagi ayo. Labaw na gyud kay didto siya sa lubnganan diin ang iyang gitan-aw nga maayong tao si Hesus gipatay o gilubong didto.
kilid rag jutay sa gilansangan sa cross. Magtanaw kas cross nga gilansangan na pay dugo. Di ba kita ganahan anang naidugo diyan ang dulhugan sa Arcilo, di ba? Mulikay magani ng mga tao diyan. Ibuong mga ototong nga prosesyon, tablayo naman kay gilikayan diri ang gadas. Karon kung ano nilikay man na adi ay cross day diha. Labaw na gyud anang imong mahal sa kinabuhi na pang cross niya di asang lubnganan diri. Unya paglikli pagid niya kay bisa na lang untag makakita siya sa lawas, wa naman dito ang lawas sa Ginoo. Wa nay ayo. Gasigi siya hilak. Pero pagkakita niya sa Ginoo, bisan pag naa siya sa lubnganan, simbolos kamatayon, nagatubang siya sa cross, diin nagbitay si Kristo, puno pas mga dugo ni Kristo ang cross. Pagkakita gid niya sa Ginoo, nawa ang tanang bati, nagdaig og nagsimba siya sa Ginoo. Ang problema di ay nganong bati kayrong atong nasod, nganong bati ang sitwasyon nato sa atong balay, sa atong kalibutan karon, tungod kay daghang mga tao wa nakakita Ginoo. Hangtod karon bisag nabanhaw ng Ginoo, patay lang gihapon ang Ginoo diya sa ilang kasing-kasing og hunahuna. Asa man nato pangitaon ang Ginoo, dili aning external. Ayaw pangitaan ng mga milagrosong lugar, kay dili na kamatuuran nga naay Ginoo kana mga milagro. Ang yawa makahimo sag milagro. Kanang mga healing, makahimong yawa ana. Kanang mga grasya nga makadaog kag loto, mga magical ba, mukalit kag ka-promote, mupasar ka sa board exam, makahimo ang yawa ana for an evil purpose. Kanang mukalit kag kaayo nga nagsakay kag wheelchair o niya pag human nakalakaw dayon ka, makahimo sang yawa ana for an evil purpose. Di ba? Ay kunyog tutok kanang mga exorcism, kanang mga asin, mga tubig nga binditahan niya, igsablig ni mo, mawa dayon ang gatingog-tingog diha, kanang naang itom nga maglakaw-lakaw, mawa dayon, makahimos ang yawa ana for an evil purpose. Nya unsa may timaan nga nahitabo ning mga murag maayong butang, milagro, healing, exorcism ug uban pa. Unsa may usas mga timailhan nga gikan na siyawa. Unsa man? Ha? Mamukibaw? Una, ma-attach ka ana. Murag di na ka mabuhi og wa na. Murag di na ka mabuhi og wa ng asin o kanang holy water. Mahadlok na kagwa na sila. Ma-attach ba? Dili ka kalitgo. Ma-attach na ka sa imong healing. Di na kaganahan masakit. Di na gani kaganahan mamatay. Di ba? Ma-attach ka na. Ma-attach ka anang imong degree, kanang imong pagkapasar sa board exam. Ma-attach ka anang imong pagka-elected official sa gobyerno. Di na kaganahan manaog sa imong posisyon. Gani, gusto na kang mupatay. Gusto na kang manikas panahon sa eleksyon. Kay na-attach na kaana. Sa una kasi kay ingon, salamat Ginoo, midaog yung ko pagka-senador, nidaog yung ko pagka-congressman, nidaog ko pagka-gobernador, nidaog ko pagka-presidente, pagka-vice presidente, or unsay posisyon dihas katilingban imong gidaganan. Nagpasalamat kas Ginoo. Pero kung gikan na siyawa, ma-attach ka ana. Di ka kalitgo. Og inigsunod eleksyon, maratol na ka, og magsige na kag panikas, mangurakot ka, imong subornuhan ang mga opisina, labi na gyud kumilik, imong subornuhan, aron lang gyud mudaog ka, og kusog na dinis atong nasod. Vote buying, dagdag bawas. Di na nato ikalimod, on the record na ana, gikan atong una hangtod karon.
na nga attach na ni anang mga honor, power, and wealth. Gilingi ay mong tupad na okay ra kag musakit imong hawak. Na. Okay ra? Okay ra ka? Lahi kayo ang hinatag sa Ginoo. Tanawa. Tanawang hinatag sa Ginoo. Si San Roque, doon na siya'y gahom na gihatag ang Ginoo niya for healing. Healing. Daghan siya naayo nga mga masakiton. Siya'y nataptan og sakit. Why ni-heal niya? Wa siya ma-heal. Naguol ba si San Roque? Wa. Dili siya attached sa healing, bisan siya og healer siya. Si San Vicente Ferrer, purting daghanang healing iyang nahat na nahimo ani, buhi pa ni siya. Hasta ganitong bata nga gitadtad sa inahan nga nayawaan, nabuang, iya maganing gibalik pagka himong tao. Hasta ganitong mga gipangpusil nga nangamatay na untatog, iya maganing gihil. Pero siya pilay edad pagkamatay. Oy, pilay edad ni San Vicente pagkamatay. Assignment na ninyo, ha? Assignment na ninyo. 69 years old. Unsa man ang 69 years old? Angayan na ng patyon? Angayan? Kani mga tiwasonon din mo ni angayan. Mga 70, 80, napay 90. Pero daghan kayong attach gapon anang healing. Bisag 90 na, galisod naglakaw. Father, hilingi ko, hilingi ko. Mangita pa dyan kag healing na San Vicente ay wa ma-attach. Si San Pedro kalungsod, batanon kaayo. Naa siya'y strength, naa siya'y grasya, buutan siya. Pilay edad na matay nga gibangkaw, gimartir. Pila man. Wag yapon mo kabaw. Ato ng santo. 17 anyos. Si Lorenzo Ruiz, ang una natong santo. Una natong santo, Lorenzo Ruiz. Minyo to, naay anak, tulok buok. Batanon pa to sa asawa. Pila may edad pagkamatay atong gibitay dito sa Japan, gihug atong torture og maayo. Pila may edad? Wag yapon mo ka ba? 42 ang edad. Og di na lang ta mo atog lain si San Roque pilay edad. Kana taga San Roque nakatubag 32 years old. Si San Isidro Labrador padung na sad magpista karong Mayo 15 pilay edad pagkamatay. Wa mo kibaw. Tagalataban, pista man sad mo. Ana. Kani ako ning ipanghisgutan kay aron makahibaw ta nga ang gikan des Ginoo nga kaayo dili maghimo natong ulipon sa maong kaayo. Kung dili mo set free, muhatag natong kagawasan. Kanang imong kwarta ayaw pagpaulipon ana, himuan ang agianan sa grasyas Ginoo. Ihatag na, ipalit nagslat. Di ba? Daghan tag kwartang nadawat dinhi ani mga slat-slat. Millions wa ta magpaulipon atong gihatag ngadto sa ato mga proyekto. Mao ni nakatukod tag kumbinto, napay bayronon. Nakatukod aning simbahan, mga kapilya, daghan, mga balay, atong ipangtabangan, mga bugas, ipanghatag para pa ospital. Daghan kaayo atong ipangtabangan. Countless. Nga naman, wa man ta magpaulipon anang kwarta. Ana. Atong iyampo, nga ato mga politicians, dili unta magpaulipon sa grasyang gihatag nila. Maayo man ginang mudaog ka sa usa ka posisyon nga imong gidaganan, pero ayaw pagpaulipon ana, ayaw pagpa-attach sa team Marcos o sa team Duterte karon. Hain Manilay murag dili attach sa ilang mga positions katilingban. Mao nay atong butaran. Di ko moingon team Marcos, team Duterte. Ang ako lang pamalandong mo. Tanaw na to,
kinsa Manila dili hangol og dungog o gahom. Kinsa Manila ang dili ba kanang maningkamot yung di na gyud manaog atong butaran. Mao na atong suportahan. Nya sa eleksyon karon sa akong tanaw-tanaw, muuyon ko sa uban nga nag-ingon. Kung makapili ka between Team Marcos or Team Duterte or Independente, kung makapili ka ana, ang nagsuporta nila, i-appeal na lang sa pili. Magsugod ta sa senador, ilang mga senador. Kung nakapili ka, gusto ka Team Marcos, nakita nimo nga, mao ni angayang butaran, kay makahatag ni kaayuhan sa among nasod, maghatag nig maayo sa atong nasod, suportahi ang tanan nga naa diha na linya. Ayaw na lagtabok diri speakers, mo na generic analysis. Og di asa kani Team Duterte, ngimong tanaw, kanis Duterte mao gini nakahatag og maayo sa among nasod. Suportahi ang tanang nagsuporta niya para dili magkayabag-yabag. Ni ang second pamaagi, ang individual analysa. Basin sa diag dunay hudas diri sa Team Marcos, nasay hudas diri sa Team Duterte. Ug makaya nimo ang pag-remove ana, ilisa nimo og independente, na. Himo ana, pero pamalandongi. Pero ang una gid natong bantayan, kana bang mga nag-alagad o katilingban nga dili hangol og dungog, dili hangol og gahom, labi na gyud dili hangol og kwarta. Kay makadaot gina ang kaayo sa Ginoo naa, pero ang kuno na lang sadna sa pipila, pinaagi anang ilang kahakog o kahangol, mahimog yung way ayo. O para nako mo na hinahitabo sa tong nasod, na ipipila mga hangol kay gahom, hangol kaayog dungog, hangol kay bahandi, nga naglingkod karon, madinhi man sa simbahan or naa diha sa gobyerno. Ato na ni silang isalikway. Giling nga imong tupad, ning na mupalit kag slatron. Nakarong adlaw ba mupalit kag slat? Moingon siya, ay wadyo ko'y kwarta na makak na bakakon kay na siya. Daghan kay natong bakakon, wadyo kay 100 pesos para imong ipalit karon aning atong kuan, aning atong slot nga sana GHDP para sa atong pista. Pila pa ni ato dinhing awa de taroy report og man lang nako wa ma-update. Napatay mga 40 kapin 1,000 ka slots. Og naa kay 100 pesos ayaw pamakap palit. Ingka pader wala naman ko'y kwarta, inighuman ako palit og 100 pesos. Ang biyuda nga gidaig ni Jesus, maotong biyuda nga nipalit o nihog sa kolekta sa iyang tanang kwarta nga 2 centavos, ug human ato wa na siya ikapalit og pagkaon. Pero unsa may gibuhat sa Ginoo niya, gitagaan siya dili lang pagkaon, kung dili pagkaon, kalipay o kinabuhing way katapusan. Mao na ang kaayos Ginoo. Kung ato siyang dawaton, kinasing-kasing nga pagdawat, unya ang iyang mga kaayong gihatag nato, healing, winning, sa pailain, success, o unsa pa na diha, favors, dili ta maatat sa ana, adto ta maatat sa naghatag, punan pagid na niya, daghanon pagyon. Si Pope Francis, the late Pope Francis, na karon gihaya pa, 88 years old. 18 pa lang iyang edad, usa na lay iyang baga. Masakito na siya. 18 years old. Sa ato pa, sa iyang mga 70 years old, nabuhi siya nga usaray baga. Niabot siya gikan sa pagka trabahador, nahimo pa kuno na siyang bouncer sa club dito sa Argentina, hangtod nahimo siyang seminarista, Jesuit, hangtod na pare, hangtod na obispo, na cardinal, nahimong Santo Papa. Niabot siya na nga maong height, pero naa niya gyud ang kakabos.
Pirmi siyang tuas mga kabos. Hasta ganitong bag-o pa siyang Santo Papa, tanan, mausa gina iyang practice, tanan nga gihatag niya nga mga valuables iyang gipamaligya, makahalin siya usahay tag 300,000 euros aron ipangtabang niya sa mga kabos. Nagpuyo siya wa dito sa kanang gitawag og puy-anan sa mga Santo Papa dito sa Roma, dito siya puy-anan sa mga sulugoon sa Vatican, Saint Marta. Tuwa siya to gapuyo. Ug ang iyang gihangyo karon sa iyang last will, ilubong ko dili dito sa mga lubnganan nga naandan sa mga Santo Papa nga maay kay pagkahimo ang mga lubong, ilubong ko dito sa mga dito sa ordinaryong lubnganan. Nya butangi lang ang akong karatula, akong lapida og Francisco. Wa nay Pope, wa nay His Honor, His Eminence, His Holiness, wala na. Butangi lang o Francisco. Unya ang akong lungon ayaw na nang naandan nga mahal kaayo nga i-construct gyud para gyud sa Santo Papa. Ibutang lang kog lungon nga ordinaryo. Nya ayaw na kog ibuta kay ana man ang ari mo rabag i-elevate man na sila kay para makita. Ayaw ko ana. Ordinaryo lang paghaya sa lungon. Kan ba? Detachment from everything. Okay, lingya imong tupad. Ingna, kanus aka mamatay. Nakanus aka mamatay. Muingon ganin siya, simbako. Sa ato pa, kuan pa na siya, na-attach sa mga gihatag sa Ginoo niya. Maunay peligro kayo. Mawa nay ayo ang kalibutan basta ma-attach na ta sa mga kaayuhan. Pero ma-attach ta sa Ginoo nga mao'y bugtong maayo, mudaghan ang mga kaayuhan sa atong kinabuhi. Muna, salamat ninyong namalit og slots. Inyong gipaambit ang mga kaayuhan nga inyong nadawat. Slot pa more. Atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Ato ning hotdon ang 40,000 ka slots sa atong pista karong on or before May 3. Kamong tanan nga maminaw nako, ala, palit mo. Pero siguro alang inigpalit ninyo, niya ninyo gipada sa atong parokya. Tanawa gyud dinhi sa atong YouTube channel o sa kaning Padresiano Ubod. Dinhi tanawa ang atong account number, contact persons, contact numbers aron di mo masaag ngadto sa mga scammers. O diha sa atong Facebook page kaning San Vicente Ferrer Paris Liloan ni asa dining atong official information. Ipadaan ninyo sa kwarta padala, amo nang maklaim. Ako ayaw lang ko padadi sa Western Union kay giblock na ko sa Western Union. Ambot na lift na baka na. Di man ko ka-claim na dito sa atong bank accounts or sa atong GCash. Pero karon puno pa akong GCash. Ako ning gipangsulti aron ang kaayos Ginoo atong ipaambit. O kami sang makadawat ana dinhi, ipaambit sa nato ngadto sa uban. Ayaw gyud ka-attach sa kaayo sa Ginoo aron ang imong kinabuhi permanenteng maayo. The moment nga ma-attach na ta, maadik na ta sa kaayo sa Ginoo, ang atong kinabuhi mahimo sang wa nay ayo. Manindog na ta. Pipila sa mga pagtulunan na atong makuha gikan sa atong pagbasa og sa ebanghelyo og sa kasaulugan nato aning Easter season. Una nga ang kalipay makab-ot ra gid nato diha sa pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang makawagtang sa atong kasubo mao ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kanabang makakita ta nga natuman ang pulong sa Ginoo dinhi sa atong kasinatian. Ug ang ikatulo, kanigyong makapakita sa Ginoo kinigyong Eucharistia, kining pagpikas-pikas sa pan.
Lingiyay mong tupad. Na kay kaguol karon. Na kay kaguol. Naawa. Kung wa jud kay kaguol, wa ka maguol sa imong utang, wa ka maguol sa imong health, wa ka naguol anang imong mga anak, imong mga kauban sa kinabuhi, wa ka naguol sa imong trabaho. Congratulations. Pasabot, suod ka sa pulong sa Ginoo. Kay kining duha ka tawo, naguol sila. Guol kayong galakaw. Frustrated, disappointed sa ilang mga expectations. Di ba? Kasagaran yung makapastress nato kana magyong dili matuman ang atong expectation. Mausa na gawas nga makapaguol, usahay makapalagot sa nato. Unsa may imong expectation sa umaabot nga eleksyon? Zawan, nga mo arang-arang ang kahimtang sa Pilipinas o mo grabe inig humas eleksyon? Wagi nangandoy nga mo grabe ang atong problema karon oy. Mangandoy ta nga mo grabe kamahal ang palaliton. Mangandoy ta nga mo sakag maayo ang presyos bugas, gasolina. Mo saka ang rate sa unemployment inighuman sa eleksyon. Dili na mo'y pangandoy nato eh. Ang ato expectation nga inighuman sa eleksyon na anay mutubag, musulbad sa ato karong giatubang problema, peace and order, kaning drugas, kining crisis sa employment, crisis sa financial, economic crisis, kining crisis sa relasyon sa atong mga leaders nga kaniadto amigo sila karon na nag-away na. Masulbad unta ni inighuman sa eleksyon. Mao nay atong expectation. Nya kinsa may angay butaran ron sa eleksyon para masulbad ang atong mga problema dili mo grabe. Kinsa man? Team Marcos o Team Duterte? Ikay pili ana. Mao bitang do natay pinili ay kay kanya-kanya tagpili. Unsay na feel nimo kanay sundan. Og tan-aw nimo kaning Team Marcos mao ni wagtang sa atong makaparang-arang sa atong kahimtang. Kana mo'y butari og ang tanan nga naa diha ng maong team gikan sa senador hangtod sa konsehal. Kana mo'y kuane? Kana ganing butari. Og tan-aw sad nimo kanisang Team Duterte mao sad ni makaparang-arang. Kana say butari. Gikan sa senador hangtod gyud ngadto sa konsehal. Di ba? Unya kung kinsa toy kay demokrasya man kinsa toy daghan og nilabaw ang ilang gidaghanon sa pagpili, katoy atong tahoron, dili daoton. Tahoron ba pananglitan inig ending nakapili ang mga tao kinabag ang Pilipino tuagid sa Team Marcos or sa Team Duterte, atong respetuhan. Mo na Diyos nung eleksyon. Dili ta magbuot-buot. Kita lahi man ta dinhi sa Pilipinas. Inighuman sa eleksyon ang napildi magsigig daot sa nidaog. Nya ang nidaog sad magsigi sa opres sa napildi. Hasta pa ganing kapwa niya nidaog usahay iya pa maganing lutuson. Di ba? Inana ta murabag dili matapos ang atong eleksyon, dili matapos inig-proclaim kinsay winner. Tuloy ang laban. Mao nay atong kasagaran isulti. Dili na unta na mao nganong magsige pamantag laban. Tuloy ang samahan. Tuloy ang pagkakaisa. Tuloy ang unsa man? Respetuhan. Kung sa sakto ba ning akong Tagalog. Human na ang eleksyon. Ang problema lang kung tikason ang eleksyon. Kana mo'y tuloy ang laban basta na ay panikas. Nya, duha ra man giroy main nga tikas sa atong eleksyon.
vote buying, gidili gina sa atong election code, o kaning dagdag bawas, gidili gina. Pero naagyoy mo attempt ana gani karon porting gubuta sa atong OFW nga nang ilang butasyon nga online. Daghan ang ni question, daghan ang ni file og complaints. Kana sa OFW pala na inigabot kas pizza 12 sa ato na dinhing national election. Unsa na sad kay problema ang moabot? Mao ni ang katong kumilik atong hangyoon kay sila man mo gi-in charge ana. Kanang satisfying ang result gyud unta mga kumilik. Satisfying ba to each Filipino? O di man tingali tanan, at least the greater majority of Filipinos satisfied sa resulta sa eleksyon. Dili mo abot ang kilay. Dili magsigi og ngano man to, ngano man to. Ano ba? Sa inyong paminaw, nakakaroy tika sa eleksyon o wa? Kamo na ihukom diyan niya. Magampo tana. Maningkamot sa tagbantay. Maningkamot taog pahaluna unsaon pagbutar. Nganong ako maninggisgutan tungod kay ang pulong sa Ginoo nga makapahupay nato maugyod ang kamatuoran. Muna si Jesus sa dihang naguol kay kini mga tawhana kay ngano kunong namatay si Jesus nga ilaon tang gilauman nga maoy muluwas, ginganlan ni Jesus, ningon si Jesus, pagkabuang gayud ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Kanabitan gisulti sa pulong sa Ginoo. Unsa man na siya? Kamatuoran man na. Nya kun ato na ganinang tuison ang kamatuoran, ilisa na tugbakak, diha dapita, mahimo gitang buang. Lingay mong tupad. Ing na, wa kay mga kabuang. Ing na ko no. Sa ato pa di ay, kung ang color sa imong buhok itom, unya imong gipablan, binuang day na. Nganlan ka ni Kristo pagkabuang gayon nimo. Kaya nga naman, nganong imo nang ilisan ang kamatuoran? Sa ato pa, ikaw bana, unya nangabit ka, buang ka, nagpakabuang. Nganong ilisan man nimo ang kamatuoran? Nabana man ka, nganong atom jud ka atong kabit? Ikaw pare ka, nya ang imong kamatuoran nga madre mo imong partner, nya mangita gyud ka dihag biyuda or parisyoner, buang ka, i-partner ang madre. Nya unsa may partnership sa pari og madre? Kinabuhi sa kasantos, poverty, celibacy, obedience. Ana dihang among partnership. Pero kami say magunay-unay og binuang ang mga buang. Di ba? Ikaw usa ka kapolitisyan, senador ka or congressman or presidente sa Pilipinas, nya kusog kay ka mo diktar sa mga Filipinos ug unsay buhaton ang imong yung gusto mo imong ipatuman, nagbinuang na ka. Ngano man, you are supposed to obey the Filipinos. Dili ka maoy mo diktar, nya imo pag yung tuison ang balaod, di nimo sundon tungod lang kay ikaw maoy kunuhay gituboy sa mga tao. Kanang imong mandate isip presidente, vice presidente, unsa pa na diha, senador, apil na sa mga kabinet, mga appointed positions, mga secretaries, undersecretaries, hangtod sa katapusang barangay health worker, mga empleyado mong tanan sa mga Filipino people here and abroad, employees mo, sulugoon mo, mabitang perti ninyong pangumpanya karon, perti ninyong lamano-lamano, kunuhay, kaon-kaon pa mo anang mga pagkaon, ngawa ninyo ganahi, hilas kay mustanan, kamong uban. Tungod kay nang-apply mo, nang-apply
o kining among pagbutar matag usa ka Pilipinos maoy nag-signify nga ako kang gidawat isip maoy moalagad sa Pilipino, dili aron mo oppressed og mudaot og mangawat sa pundos Pilipinas. Ayaw to isa ang kamatuoran, kay ang pulong sa Ginoo gusto gyud nga kamatuoran. The truth will set you free. Nakaron muna diri sa atong unang pagbasa, way kwarta si Pedro og si Juan, nisod sila sa templo, naay nangayog kwarta, nagpakilimos bakol, nagpakilimos, way kwarta. Unsa may gihatag ni Pedro, ingon siya, kami wa gyud may kwarta, pero tagaan ka namo sanian namo. Ug unsa may naa nila, pulong sa Ginoo, si Kristo mismo. Kay si Kristo man mo ipulong nga nagpakatao. Ug unsa may gibuhat ni Pedro, sa ngalan nining maong pulong nga nagpakatao, sa ngalan ni Hesukristo, tindog ug lakaw. Nakalakaw Hoy tubag. Adi ay mo kasuko kanang kuan ba kanang tubag lag tinarong ba. Nakalakaw. Kadtong iyang paglakaw, mabayran tog kwarta. Why amount of money makahatag atoy? Sa ato pa di ay ang pulong sa Ginoo kun atong puy-an labaw pa nas kwarta. Mo na mohangyo ta sa atong mga politicians, ayaw mo sigig kahangol anang kwarta. Kamong mga hangol og kwarta nga mga politicians, hunungan na kay makadaot na sa atong nasod. Higugmaan ninyo ang pulong sa Ginoo. Unya gamita ang kwarta sa pulong sa Ginoo. O nay maayong buhaton. Muna nga ang mga duha ka tawo nga naglakaw nga masulubon, nalipay sa dihang matud pa nila murag na ako noy nagdilaab nga kalayo sa dihang na malandong na sila sa pulong sa Ginoo. Ilan ang gisaysay ang pulong sa Ginoo. Ang butas, ang bakol sad naglukso-lukso, nagdaig sa Ginoo sa dihang niipikto ang gahom sa pulong sa Ginoo diha niya. Si San Vicente Ferrer naggamit sa pulong sa Ginoo. Daghan kay siyag milagro nga gihimo. Apan giunsa niya paggamit ang pulong sa Ginoo diha sa pagpaubos. Sama ni Pedro niingon wa mi kwarta. Ni angkon ba? Wa mi amo. Ni anamo ang Ginoo. Ang ato sa duntang mga politicians, kamong nidagan labi na gyud mong mudaog puhon pagpaubos. Ayaw mo pagpagarbo kay makadaot na sa atong nasod. Bisag unsay imong posisyon nga nakabot, ayaw pag-ingon nga worthy ka ni ana. Na timingan lang nga ikay gibutaran sa kadaghanan. Pero dili ka angayan ni anang maong posisyon. Without God, we are simply nothing. Ako sa akong pagkapari, ug wa gyud Ginoo, wa gyud ni kapuslanan. Kining akong pagsigig baligyag slat, wa gyud ni kapuslanan. Muna ako sige ra jud kog hangyo sa Ginoo. Lord, hikapa in taon ang kasing-kasing aning akong gibaligya ag slat. Kaya ang amo rabang God's healing and deliverance power, 41,000 pa ang wa mahalin, tag 100 pesos. San Vicente Ferrer, tabangi in taon mi ani nga mahalin ni kay gamitonon raban ni karong pista, sugod na raba ugma ang nobina. Ana, nya mag-uol ko ana, dili. Og di ni mahalin, unsa may itong buhaton? Ay, tuloy ang pista. Wa na tay hikay, wala na nang atong mga gitawag og mga katong mga bugas nga tag 5 kilos, ato na lang sa tong i-cancel. Kay nagsalig raman ta sa inyong pag-abli sa inyong kasing-kasing sa pulong sa Ginoo. Gilingay imong tupad, ing na abli na ka, ing na ba abli na baka,
Ay mo pagtugtog diha, abli na. Maura ba na, inighisgot na tug slat, daig tugtog. Aron dili ka bati. Nya, abot na sa panginahanglan, o makansir na, din agad ka to. Kinuo, sig pangayo. Makaton unta tag pikas-pikas. Kamao sa tang mupikas, ug muhatag. Kanang inyong 500, kuha ilan nag 100 god, ipalit tinig slat. Ug na kay 1,000, kuha ilang kuno na siya og 200, ipalit tinig slat. 800 lay imo. Nyag na kay 3,000, o gusto nimo ihatag tanan 3,000, congratulations. Kay gani, si Pedro o si Juan, way kwarta, pero nakaayog bakol. Si San Vicente Ferrer, way kwarta, pero nakahingilig yawa, nakapaayo pag hundreds, mga miraculous healing. Mother Teresa of Calcutta, way kwarta, pero nakapakaon og more than 100,000 people, children, every day, hangtod karon. Nga naman, dili man ang kwarta mo'y atong security, ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao. Nya kung naa kay kwarta gigamit nimo sa pagtuman sa pulong sa Ginoo, sama ning atong buhaton karon sa pista, manghatag tag pagkaon, muhatag tag mga kalingawan para manindot ang atong pag-celebrate, mulig-on ang atong pagsinabtanay, kana nindot kay na. Karon ugma pista sa ato dinhing proper San Vicente Chapel kay katapusan man ang Huwebes. Ambot kag nag-andam na baron sila sa ilang mga lutuonon. Di mo na atong buhaton ugma manim ako bitang ipadungog-dungog kay naa sa atubangan ang uban. Mga tutas ilang balay na kay mohikay man gid na naa. Hain to murag dako-dakong utbos aso adto ta didto. Aron ta magkahiusa. Nadi ang kapilya ay kilid ugma ng ilang pista. Alas 10 ang misa, panimba mo didto. Unya kada na katapusang Huwebes, ang ato sa dinhing parokya kada ikaduhang Sabado magsunod na sa siya. Perting hiusa ta ana nya ini ka kuan Birnes, ikaduha na tong nobinaryo dinhi, naasad tay Jubilee of Teachers and Students. Mga maestra na to, o mga estudyante diha, naa sila night. Ini kasabado, Jubilee of Culture. Natay cultural dance, kanang baile tibuok. Kamong mga wanay ngipon, mabalik mo baile. Ang iparis kato lang sang galisod og lihok kay mo na sa tay anak bay na baili cultural unya ini kakuan asad ini ka Domingo nasa tay Jubilee of Sports or Runners nasa tay running with San Vicente Ferrer as Pilgrims of Hope. Pulos nito mga Jubilee kay Jubilee year maron atong gipamutang ag Jubilee nasa Jubilee for kanang mga athletes, Jubilee for youth, Jubilee for drivers. Nindot haron ta magkahiusa, pero di mo mupalit aning atong slot, posibleng makancel ning tanan. Kaya kinahanglan manig mga budget. Nasa Jubilee for the poor, kanang atong pagpanghatag og bugas nga moabot nga nag mga 3,000 to 4,000 ka 5 kilo packed rice. Ato na ipanghatag. Humanday Jubilee of Parishioners, inig pista na nato dinhi nata dihay gitawag og baryo pista, magdungan tag pangaon tanan, kansilon tanang tanan kun way kwarta. Di ba? Pero mamalit mo sa slot, hurot nig celebrate og maglukso-lukso tas kalipay. Sige, katong mo palit nindog ta.